Dugang mga armas pa ug mga bala ang nasakmit sa CIDG ugmang operatiba sa barangay Caranoche, lungsod sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Samtang tulog ka mga dinakpan niadtong Biyernes atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa search warrant pasakan og kaso sa Department of Justice. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan gahapon sa kayang abiyon sa kasundaluhan ang tulo ka mga dinakpan ang padung sa Manila aron dito pasakaan og kasong illegal possession of firearms and ammunitions. Ang tulo ka mga dinakpan natul sa pagpatuman sa search warrant sa usa ka compound sa barangay Caranoche, lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental. Ang pasakaan og kaso dito sa kauluhan. Ang gingong mga sakop sa security personnel ni kanhi Negros Oriental Governor o presidente sa korporasyon, Pride Henry Teves. Gilang nga sila si Nigel Electona, Jason Timtim o Junilo Junel Mayagma Jr. Pasado alas 3 gahapon sa hapon, sakay sa 215 AFP plane, gidala ang mga dinakpan sa Manila alang sa pagpasaka og kaso ngadto sa Department of Justice karong adlaw. Lakip sa gipadala mao ang mga nakumpiska nga mga IED, armas, ammunition suguban pa. Samtang sa nagpadayon nga implementation sa CIDG sa search warrant sa HDJ Tulong Compound, dugang mga armas ug bala pa ang nasakmit. Pasado alas 7 gabi, nipahigayon sila og intensive search sa likod nga bahin sa HDJ Agri-Ventures Compound, particular na sa 12 nga bahin sa molasses tank. Dito ilang na-recover og nakumpiska ang usa ka short firearm nga dunay 24 ka mga buhing bala, 3 ka magazines ug usa ka disassembled pistol. Nasakmit usabang usa ka shotgun nga dunay 29 ka mga bala, 852 ka buok nga mga buhing bala sa caliber 7.62 mm ug 1,169 ka buok nga mga bala sa caliber 5.56 mm. Yes, we are intending to file criminal complaint against the three. We are still continuously conducting the search in the premises. Marami po tayong tropa. Among gisulayan sa pagkuha siyang habig si Pride Teves. Sa iyang gipadala nga text message sa GMA-RTV Balitang Bisdak, iyang gitugan nga gipaabot una nila nga mahuman ang pagpatuman sa search warrant aron makahimo usab sila sa ilang internal investigation. Sa usa ka radio program sa Dakbayan sa Dumaguete nga gipost sa social media page ni Pride Teves, iyang gibutyag nga andam siyang makig-alayon sa DOJ kung gikinahanglan ng iyang habig. Sa laing bahin, gitugan sa usa sa mga staff sa Provincial Prosecutor's Office nga tanang kaso may kalambigitan sa Digamo case o sa Pamplona Massacre nga napasaka sa ilang buhatan nitong Marso 6, napadala na tanan didto sa buhatan sa Department of Justice. Samtang giangko ni Attorney Paul Dusdos, agent in charge sa Dumaguete District Office sa National Bureau of Investigation, nga anaa sa Negros Oriental ang ilang mga kauban nga gikan sa kauluhan. Nagpaygayon sila og dugang pakisusi kalabot sa Digamo case. Kini manggod nga case ni Governor Digamo gitutukan ginig maayo sa NBI Manila, so that there are also teams from NBI Manila who are also into this case. So they were here also to conduct further investigation as to the other cases. Murag ang focus kay namo karon gyud is more on the death. Yes, kana lang siya, and then yes, dire sila ma'am. Landugang pasabot sa agent in charge sa NBI dinhi sa Dumaguete City, Attorney Dusdos, nga ang gihimong pakisusi sa NBI sa kauluhan, parallel investigation sa kapulisan o nga lakip sila sa giumol ni Presidente Bongbong Marcos nga Special Investigation Task Group. Lan? Pero ako lang klaroho na sa kaluag sa cover sa search warrant dito sa lungsod sa Santa Catalina. Unsa man, ni-wrap up na sila sa ilahang search or nagpadayon hangtod ganon? Lan gitugan ni Attorney Valmonte atol kagahapon sa dito sa airport nga magpadayon sila sa ilang ipaygayon sa implementation sa search warrant. Kaya naman sa lahang search warrant nga gikiptan nga dokumento nga aduna sila 10 days nga makapaygayon sa implementation sa mga search warrant diha sa Santa Catalina diha sa HDJ Tulong Compound. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.